back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyon sa nagbangutang kasing-kasing. Isira na ko kini yung pultan. Ngit-ngit man, sigaw ng usok kabi. Oh. May nakigda sa mukha ma. Kung mo na, mauli si Kati. Oh. Kati! Kati! Huwag siyang tubag. Sa ato pa, wag yun siya. Huwag siya na uli. Pa? Nak, Nga bang nagpanawag ka mang mama? huwag man si mama ni mo sa kwarto day. Ha? Wa? Huwag lagi. Sure ka pa? Magbinuang ba ko. Huwag si mama ni mo din eh. Akong tawagan pa ha? Tawagi ko na bi, balihog lang. Oh, si Kathy, ligawas. Wa pa di siya makatog. Bitosa? Ay, huwag niya dili pa ingon, sir. Hey, girl! Wa pa di ka matuog? Nawagtang man ang akong duka. Mo ba? Dali lingkod. Magtiwas na lang tag-inom. Be, paano na ko be? Okay, no problem. Wait, Ipisan ti ka. Ay, Hala, no. tila sir, kaiku ko ba uy? Ikaw mong ginagtagay, Sir Louie. Oh, it's okay. Diyan nga baso. Thank you, sir. Shh, uy. Yung cellphone, nagidap-kidlap. Silent mode nung kuday na. May nanawag. Sofia, ang akong anak. Ha? Si Claire? Oh, Gipawang man mo. oo. Nangita ni mo? Ay, oy, problema, sir. Akong anak ko to sa kawas. Magpadating allotment na ako. Mao ba? Ang imong... Bana, sir? Yes. Ay, bana, sir. Nalumos sa sabaw. Mao ba? May iba nang minamahal, sir. I see. Ay, kuan man sa sir. Lisod man kung imong pugnan, di ba? Saksi ka kini si Sofia, sir. Nahimo kong martyr sud sa taas ng panahon. Oh? Usahay kun may numdum ta. Usahay dili ka pugnan. Nga, makahilak ta. Don't be emotional. Okay? Dili lang nako kapugnan, sir. Yun na. Magkuha ko tubig bugnaw. Ayaw ng beer. Nagatuog na ang waiter. Ako na yung mukuha og tubig. Kathy. Sorry, Sofia. Nahinayak na ko. Nahinayak nga. Nahinayak na ko pamakak. Kathy. Oh, unsa naman day? Nakontak ni mo? Niring patong, unya na paong. Dayon, kapila na ko nagdial pa, pero di naman yun makontak. Cannot be reached na yun. Uy. Asa mo din mong inahan di? Pa, si Ate Sofia ba? May kontak ka ba niya? Wara ba da? Saan mo day na to pagkontak ni Mama? Sa kano kung muadto ko sa ilang gitrabahoan sa? Kung mo adto ka, sirado man ron. Saan man nimo? Mangutana lang tingali ko sa guard. I-search na ko sa Google pa ha. Basin pa og dunay landline sa gitrabahoan ni Mama. Sige. Palihogon ko na. Oh, unsa na? Way mo tubag? Wa man pa. Pito eh. Di ko mahimutang ini da.
Pangitaon ako imong inahan. Pa Franco. Asa ni mo pangita si mama pa? Una, mato ko silang gitrabahoan. Magpangutan ako dito. Kuyugan ti ka pa. Ayaw na. Ako na lang. Asa man daw ni si mama, uy? Ako dito, kuha na ko ang Yawis motor. Pangitaon ako sa mama nimo. Ha? Ako'y matawag ni Claire? Palihog ko, be. Sige na. O niya, kung makontak na ko, saan ako pagsulti? Kuan. Ing na lang nga gid ako nimo o sa ka-party nga kuyog ta. O nga mauli na ta. Ha? Tempa-tempa, mo na akong buhaton? Sige na, Sofia. Tawgo na ako ang imong anak na tuwa sa gawas. Kapabo ang binimo, oy. Sige na pa. Ikaray nag-ingo nga tuwa sa gawas ang imong anak. Nanawag kay tingalig nagpadag allotment nimo. Sofia, ikaw ha? Please the good. Uy, sige na. Ikaw may panawag. Nya, kun makatubag, ing na nga, nagkuyog ta. Please. Okay. Sige, buhaton ko. Day, hadto na ko day ha. Nakasalob na ko jacket. Dini ka lang sa bahay. Amping pa ha. Oh, nak. Oh, uy. Imong cellphone ro, no? Ibagting. Sa man yung number? Tubag ako, no? Hello? Yes, hello? Loudspeaker, nak. Palihog. Opa. Hello? Hello? Si Inday Claire ni? Oh, kinsa ni palihog? Si Ate Sofia na ni mo, Inday. Oh, ate, nanawag ka. Aron pahibawin ka nga nagkuyog mi ni mama ni mo Cathy Royn. Ha? Nagkuyog mo? Yes, nagkuyog mi. Birthday mo good sa asawa sa among amo niya, gimbitar mi. Hinungdan nga, wa sa gitaon mi kabalibad. Unya, kanang nitabang na lang sad mi diri kay daghan kig bisita, uy. Na, happy should mi, magpuntag ki. Mao ba? Salamat ka nanawag ka, te. Nanawag ka man kuno ni mama ni mo, niya nalubat man siya. Mao ba? Ay, tay basta, daras mama ni mo ay. Sige, palihog ko, te. Hello, anak. Hello, ma. Nabalaka ka ayo minimo, ma. Kung asa ka. Uy, kasayo ko di mo nagmata. Wa di mo matub? Basin og pagtuka mo, inig-pauli ninyo diri sa ato. Nauli na bitaw mi, ma. Aha? Unsa na? Nauli na mi. Diyan na mi sa bahay si Papa. Guol kayo si Papa, oh. Ngawa ka sa inyong kwarto. Ay, pastilan, nauli na di ay mo. Sige, Inday. Sorry, good day. Sorry, good kayo. Unsaon nga. Ay, nitabang pa man ko diri, good. Muli na lang ko karon. Sige, ma. Asa mas papa ni mo? Oh, diya si Papa. Palihog ko ihatag niya ang cellphone, be. Oh, ma. Hello, Dong. Day. Ay, pastilan do sus Dong. Uy, wag yung ko magdahom nga madugay ba ay mi diri. Pero may kog masagog ko. Uy, kay di ama sa diri si Sofia. Nagkuyog man mi. Okay ra, day. Ay, maulag gidong. Uy, naunsa naman day ni nanaman day mo diha. Pauli na lang ko, Dong. Sige. Magpaabot ko nimo, day. Kuyawa na ako, naunsa na ka. Kung sinitabo nimo. Ay, gidamag ko kong Sofia. Uy, di mo ko kapalipad, Dong. Sorry, yung kaayo, ha? Ay, pastilan, uy. Nag-uol na noong ka. Ngawa ko diha. Ang man, nabalaka mo ko kung sinitabo nimo. Muli na ko, Dong. Muli na ko. Magdana lang kong inasal, Dong. Dadanti ka. Darasay ka ng lambay dirig pasayan. Dadanti ka, ha? Paborito ba ni mo, di ba? Uy, ayaw, may ikog ta. Ay, bahala na. Pabaga ko diri. Dadan yun ti ka, Dong. Kay love man ta ka. Sige, Dong, ha. Bye. Sige. Amping dia, day, ha? I love you, Dong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!